May sound off. Serious tayo. Okay.
Sayo kay Romag. Di man day. Nida na magsayo. Di man okay. Ay kay magsayo. Nida na pud. Labog ka. Ano paron man? Paron isaw? Sayo mo, sayo mo. Ano magilangan man na? Usa ano magilangan man to? Lingaw mo dire? Wah, nakina na ako mo tayo. Ito magpuhangan. Dito ba? Tama ba? Sayo ka mo, kuya. Kalma ba? Hello, dito. Kuya. Pako ba yan sa? Tama na. Ikaw na una. Salamat mo lang. Sigaw ni. Tapos magingana. Oy, tumawa. Saan ako kanta lang yun? Samo ko mo. Nasuya. Sayaw. Sayaw. Boy. Video niya. Gamit ako. Video mo ka John. Don, gitar ta. Ah, kita mo. Loy. Baway ta dito ta na. Ano, kulang pa kuno na to. Sa kaber. Para lang. Sa. O sa ka kaon ka. Lagan gid sa kaon. Kulang ano mo. Pwede ka na na. Sa kaber. Kita mo kaya. Kita mo yan. Wang. Ketawa na. Bay. Ayaw. Ayaw gaya. Hilak siya, grabe. Istoryahan mo na ako ha. Kapag ako musuway na di mo muto, pag ako bumira ninyo, sigurado. Tulog mo na ako. Ha? Istoryahan mo na ako. Kahit kinsa sa inyo. Basta ako musaway gani, mutunga ko ninyo, hindi mo to. Pag ako bumira.
tulog. Ganun pa, gina. Lagi. Sige. Parayo, lingaw-lingaw. Lagi ako. Minahal, ano, ginugma ko gimo mga iso. Minahal gyud tanan. Lalong-lalo na ako mga uyuan, mga kapresentihan. Ako mo dire. Uyuan lang gyud, basta mo saway ngani ko. Okay na sa sigaw na. Oh. Sisay, may kontrata, sisay. Anay mo. Oo, sinagdanan ng away. Ito kani ko sa patungan ninyo. Pag ako bumira, siguraduhin ko tulog mo. Kung di mo madala na ako papatulog, barangay ta. Ha? Ay, piso tanan. Kung ako Yun. buliyok kani, asa ta. Basta ako. Tanan, respeto mo na ako. Rigi, respeto mo na ako. Respetuhin nyo ko. Para ako Kagabi, talagang nagbisita kahit isang, okay sa ko, banggaan mo diya, ayawan mo, okay ra, malingaw ako. Pero mag-action mo na, basta magpatawa ko ninyo, iguwa ko nyo. Sigurado yun, sampakin mo na ako diretso. Kung pera lang, kung ikaw ko istorya po, gawin istorya. Pero kung iguwa ko nyo ako, Yara na kayo. tinaon lang nga, kaya nyo. Knockdown. Inom ko. Kaya ako, sarili na ko. Kabalo ko. One man down. Ipakaon lang inom pa. Right. Yan na daw, yan ang liyok. Sinatanay naman ninyo ana. Pero, kayo mo hindi naman magpawat. O gusto nyo, masamungin mo na ko. Kaya nyo. Walay awat. Sige. Sino, ano dire? Na may gloves niya. Oh, gloves! Ay, gloves, Rob! Ay, gloves! Ay, gloves ya! Kung kundi, Ay, gloves! ako ha. Ha? Pagpindi. Kisay ko na kisay. Si ba? Kundi kontento sa kuha. Hindi ba? Kung baka di mo ganahan sa ano nyo sa kuha. May man to may gloves. Kung may gloves. Pasaba. Balos. Balos ka. Oh, ini ko. Sige balay. Bisuan ka. Ikaw bata pa ka na. Ikaw, maniwala ka. Pamangkon ka na ako. Tandaan mo yun. Oh. Okay ra na. May tagaritso. Training sundalo na yun. Walay hilak na sundalo. Walay hilak ka yung sundalo. Pagpuyo ba? Pagpuyo. Way na kayo sundalo. Ay, sundalo di mo hilak. Okay lang ka. Wala yun. Wala nang kasayo eh. Wala ang good. Saka duty ano? Ano na damage? Wala ra. Sukol pa eh. Mato pa yung tao. Sa sukol kaya ra. Apit janjan. Ay, napagbalos mo. Panggaon ko ninyo. Tinangga mo na ko po. Steady ka. Sana si Jimmy dyan na. Bagay. Ay, lang pa. Na wala sa ato ang sa ulo na to. Di mo to. Di putang niyo sa ulo niyo. Hambugan yun. Kala, darang, balos. Balos, kala. Hambugan yun. Balos yun ang sir. Balos lagi sir. Sige na, ikuha na kay mga to. Kung mag-abot mo sa bawah, pangalan na mo, kay inyuha naman na. Sige, budot mo, budot. Inaro man. Sakpang ka sa media. Na. Lakme. Okay. Narapay ebidensya. Meron pa ebidensya, oh. Good. Ebidensya. Jimmy naman na. Patay. Balas ko eh. Da. Wow, balas sige yan. Umba na lang guro, hapon naman god. Oh, umala para dua.
Kuha na ginawa. Lagot na karon. Ganda. Pareha may hubog. Ah, grabe hubog. Lagot na. Sigurot yan. Okay, sayang yung bakay. Midwaron. Ana ka. Hilang magakot. Sa'yo tangan. Boleh na. Tianggot. Boleh na. Bakay, midwaron. Tiwas, be. Tiwas, be. Tiwas og sayaw, guro. Tiwas og sayaw. Tiwas, be. Wala. Wala, taboy ka. Kato, may basyo. Sako ba? Sako, kasako sa mga to. Basta ako may sumbaga oh. Ganihara man ang inom. Tagtungod baso yung kanduay. Sumbaso, sako may sumbaga unta. Iya, dyan na, yan. Umunda ron, umunda. Iya, taruh. Bagang ero, tulog di karon. Ang muling pagbabalik.
Lolo, nasa. Tupik sa mga kubog. Kana may pasumbag. Oh, sakto kayo. Sige na masukol niyo. Bago na. Oh. Lakas ang tama, no? Wala ka kasi, dito. Dahil, wala na. Kahit pala, yung oh, nagsika rin. Sumbak ko na. Lauro. Lagi. Lakse, balos mo. Sumbak ko. Balos ko. Bakay mo buwan. Iwan mo pula. Pero kung luwan aron. Ako lulay pala. Ay na, kabata si Soy. Ay na. Dahil mo ka sumbak ko na Ah, niyo. di, ay na, ang bata na. Ay na. Ikaw. Pag umangkon ka. Ha? Oo. Ilabot ba lumpak ko siya sa buwan na ano? Ay na, ang bata na. Oo. Yan po, tas Ginoo na. Ha? Yan po si Ginoo. Ang maana siya. Eh, abos yun na. Ha? Ayaw. Yan po si Ginoo. Ayaw. Masok pa si Rodelia. Masok pa si Rodelia. May mga si Rodel. Kanang mukhay niya. Nakutusumpan ka na ron. Tulog. Ah, nagtip ko na ako ilabot. Hindi ka matag-Rodel. Ayaw. Ako lang. Sumbak ko niya. Dere. Wala, balos ko. Kayo. Tuyo, ha? Pato ka nila. Sumbak ko na niyo. Balang sumbagon ka. Isoy. Ah, isoy. Isoy ko. Sumbak ko niya. Akong sumbag ka na. Sumbak. Ako tanawa niya. Sumbagon. Okay. Kahit ayan. Lubad lang. Buka ka ng mga panghindi awal may labot ka. Di ba dyan? Ha? Wag na ron ah. Kaya tayo. Kaya Ikibanlo ka na. Ako ano masoko ka? Buwangan ko. Agos ka mo kunan. Ito lagi. Masakitan ka gusto mo kunan.
Ito mo. Ito mo. Ang kahoy oh, sabaga na. Kahoy. Sabaga ang kahoy. Ayaw naman ka. Gusto mo, masang magagag. Power and grab. Grapo. Dahil ba? Wala. Kuat. Mari kalingkod, lingkod na sa kahoy.
Remix.